Halapad nga pagbaha na sinati sa Eastern Visayas sunod sa bagyong Christine. Problema sa supply sa kuryente na sinati usab. Kini ang itutukan ni Femari Dumabo. Usang magtaon elementary school sa lungsod sa Mapanas, Northern Samar ang gibahaan kagahapon nunod sa nasinating way huno nga pag-uwan. Mato ni Teacher Gladys Bandilla na sinati ang pagbaha kagahapon sa udto diin ang level sa tubig miabot sa dughan ang gitas-on. Gisaka na nilang daan ang mga gamit apan wa damha nga maabot kini sa tubig baha. Human mihubas ang tubig, kini na ang sitwasyon sa eskwelahan. Napuno sa lapok ang mga classroom, nabasa ang mga libro ug naguba ang mga gamit. Nakasinati sa grabing pagbaha ang lungsod sa Mondragon. Halos dili na makita ang kalsada sa barangay Bugko tungod sa nasinating uwan ug kusog nga hangin. Wa maagi sa mga sakyanan kagahapon ang kalsada. Hangtod sa kiting nga baha ang nasinati sa mga residente sa lungsod sa Katarman. Diyang mihinay ang uwan, daling gihimo ang clearing operations. Sa dato sa Northern Samar PDRRMO, moabot sa kapin 11,000 ka pamilya o 36,545 individuals ang apektado sa baha ug landslide. Kadaghanan sa apektadong residente ay naapa sa mga evacuation sites. Wala ra hinuoy na report nga nakalas o naangol sa maong insidente. Ang LGU ngayon is nag-send out ng mga validation teams para ma-deepen yung data as basis of actions in the next 3 to 5 days. Once dumating yung mga data at the provincial level, no? Pero yung mga munisipyo, yung mga municipal local government units had already sent relief food items for the families affected. Nasusama og sapa ang kalsada sa Santa Margarita sa probinsya sa Samar. Ang baha wa makapugong sa pipila ka mga residente ilabi na ang mga batan-on nga magduwa sa tubig. Taliwa sa nasinating pagbaha adunay pipila ka mga motorista ang misuong sa tubig baha. Matod sa uploader, mihubas na ang baha sa ilang lugar. Nahimong daw dakong swimming pool ang kalsada sa barangay Sulsugo sa Santa Margarita kagahapon. Makita nga nalingaw sa pagkaligo ang mga bata sa napundong tubig baha. Tataw ang kakusog sa hangin nga dala sa bagyong Christine. Dihang natunga ang atop sa barangay Munbon sa Santa Margarita, Samar. Sa Catbalogan City, isugda na usab sa usa ka power utility ang pag-ayo sa mga natumbang poste, human masinati ang kusog nga hangin. Adunay pipila ka lugar ang nawagtangan og kuryente kagahapon. Samtang duol sa area nga gitrabaho sa mga lineman, makita ang nagusbat nga bangka human kusok-kuswa sa dagkong bawd kagahapon. Wala na'y uwan apan nagpabilin ang baha sa Hipapad Eastern Samar kaganihang buntag. Ubay-ubay nga balay ang apektado sa baha. Mihubas na usab ang baha nga nasinati sa lungsod sa Dolores. Kagahapon gisiguro sa mananagat nga dalon sa mas taas nga lugar ang ilang mga bangka aron dili kini maguba sa dagkong bawd. Uban ni Clans Gabutin, Femari Dumabok, Balitang Bisdak.